ni Mami, Yana. Ay, nga nang paabuton pa man mo sa mami ni mo. Kung matunyadan ang pagkaon. Manihapon na lang. Kato sa mami ni mo, manihapon naman to dito. Ano sa'yo man ni Adto si Mami sa ayang work? Opening manggudron sa KTV. Nya kay mo kanta man si mami ni mo dito. Naamay panihapon, human sa ilang kanta-kanta, mag-blessing pa, naamay pare ko nung gi-imbitar. Nya dayon, kaon-kaon sila. Kay ugma ko no, magsugod na ang operasyon. Mukaon na to sa mami ni mo dito. Ikaw kaon na lang. May panagig ni Kuyog ko ni Mami. Di pwede. Bawal dito mga bata. Minors not allowed. Di mo gani pwede mga teenager. Ikaw pa bata ba ka? Ngano man di ay, unsa man di trabaho ni Mami. Basta lang. Dili pwede ang mga bata dito. Sabot na lang good. Ayaw na lang ko pa-explika ha ug unsa kay di sad ko maka-explikar nimo. Basta bawal ang mga bata. Period. Tinan-awan ay gawas pa sa dili pwede lagi ka na dito. Napasab kay homework ko umukuyog ka dili ka homework. Ugma di ay. Oy, di ba yan ang maayo ha? Nga ang imong mahimo karon ug maon pa nimo. Manya na habit na di na maayo. Kinahanglan nga ang buhaton nimo karon gyud mo buhata dili pa ugmaan. Banos naman na ini ka ugma. Sige day mag-andam ko panihapon nimo ha. Aron pakanon ti ka, ha? Padayon na na imong homework, ha? Sige.
Roman for that entertaining song number. Now, ladies and gentlemen, gusto kong ipailaki ninyo ang bagong tag-iya sa Paradise of the Orient, Miss Lea Delfino, aka Lovely Catwoman. Ganon. Una sa tanan, gusto na kong pasalamatan tungod kay ang ligahing ginong panahon sa pag-anhi sa akong imbitasyon. And I know, Dako kini pinungang kaya. Bago ko hindi silang palis sa kong kaibigan. Si Mrs. Monte Carlo, dili ka na babayhana! Robin, Colin, let's get out of here! Okay, that's one. Babe, come on! Sir, Bart, I'm sorry. asa naman mo? Oh. Di naman doon kayo serve ng pagkaon. I'm sorry, Bart. Yung una na lang ni. Hindi, bago kini sa kini babayhana. Mangingilat siya ka na babay inyong gigay. I'm sorry. Colin, Mia! Come here, let's go! Babe, come on! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy gian